na itaga anak. Di man tong isda na tong sa grupo. Ang masol. Masol na jud nalito ngayon masol. Oh. Kay basig masiro. Duta. Mawa mga 50. Wala, 1 minute ba? Ma 1 minute. Dili na nibatig. Apil dere yang. Yan na lang. Mana? Upo gani mi 1 minute. Oh my god. Libreng sudan Brad. Badagang pa nina mo. Bombay gan. Kahit na na. Hapiti ko gulaman mo dito. Hawa mo na, hawa mo na gol. 29 Yan na lang, okay. seconds. Tanong na itong pagkakuha ko ah. Di ambing ko ang tabi kaya tong kanan pa himpisan. Bugat-bugat ang bitana.